ganda-ganda, kay saya-saya, kay ganda-ganda, kay saya-saya, kay ganda-ganda, kay saya-saya. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang buktong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong uganon. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayong buntag, maayong pakig-uban. Welcome sa atong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga magpanalangin na usab sa ato ang panag-uban. Din ato na usab madunggan makatunan ang iyang mga pagtulunan nga maoy gikinahanglan nato nga maikinabuhi samtang nagpuyo patas kalibutan. Sa atong pagsugod sa atong programa, ato ning ablihan ug sugdan diha sa mga pagdaig pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi ka Dios. Magampo kita. Amahan na mo nga Dios sa magkakagahom. Niya nasab kami amahan aron sa pagpasalamat kanimo. Nga sa matag karon og unya samtang kami magabuhat sa mga buluhaton. Padayon kang nagdasig ug naghiya kanamo aron kami o Dios. Padayon maglakaw diha sa imong plano. Padayon magkinabuhi sa imuhang mga pamaagi. Ug padayon o Dios nga dunay paglaom sa imong mga saad. Niya kami amahan naron sa pagpaminaw na usab kanimo. Paghisgot sa mga butang nga gikinahanglan namo makatunan ug paghatag panahon sa mga mensahe nga gikan sa imong makatawhan. Bless kinumatag usa nga sa amo karon nga panag-uban. Padayon ka o Dios magpanulti kanamo. Padayon ka o Dios magpanalangin kanamo. Panalangin na usab kami sa imong mga mensahe nga maoy muhatag kanamo kinabuhi, muhatag namo kalampusan ngadto sa imong saad nga kaming tanan imong panalangin. Bless kinumatag usa sa ngalan ni Jesus. Amen. Oh, amen. Maayong buntag, maayong pagpaminaw. Welcome sa tong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios sa matag usa. May buntag, may pagpaminaw. Ilabi na sa mga kaigsuonan nato nga mo replay o ilabi na sa ato ang mga kaigsuonan na karon nining taknaa nakig-uban sa atong programa. Pizza 26 na karon sa bulan sa Disyembre, katapusang bulan sa tuig 2024, adlaw karon nga Huwebes. Ang Dios magpanalangin sa tanan. Naghimo ta karon og live mga kaigsuonan tungod kay uniyang gabi dili ta ka live tungod na ako'y klase. Tungod kay padayon ang Dios nagdasig, nagtudlog, nagiya, nagpahinumdom sa akong kinabuhi nga samtang napay panahon ang pulong o pagtulunan sa Dios nga atong gilagaran angay itudlo og i-share ngadto sa uban. Uniyang gabi doon ako'y klase human sa Paniapon. Ugma sa gabi makabalik na ta sa akong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Ngadto na sa Sabado sa gabi pagka Domingo sa buntag pagka live gyapon ta sa ato ang Sunday service. Pero Domingo sa gabi dili ko sure tungod kay anang hapon doon ako'y biyahe o mobiyahe ko paingon sa lugar diin ko dadon sa Ginoo aron mohatod sa mga pulong nga gikinahanglan sa mga tao. O naay signal o wifi ang lugar diin ko dadon sa Ginoo, maka-live siguro ta. Pero
pero dili ko sure kung unsay sitwasyon o kahimtang sa dapit kung daay mga tao sad nga nakinahanglan pod og pagtagad og paghalubilo no, kinahanglan sa datagan nato og paganahon. Mayong pagiguban, good morning sa tanan to mga kaigsuonan nga nanuka diha sa nagkalaing mga lugar dapit diri sa Sardinia og sakop sa Malabuyok province of Cebu. Maayong gabi, mayong buntag, maayong gabi naman. Maayong buntag, maayong pamahaw. Nakapamahaw na ba? Ako nakapamahaw na. Ganina ra kong namahaw mga kaigsuonan, lamang kinahanglan akong buhaton pod ang pagpanglimpyo. Limpyo gyud ko mga igsoon taga-adlaw kay maumanay batasanon gyud natong mga tao. Dili maayo mga kaigsuonan nga di pud ta kaantigong manglimpyo. Kung antigong manggaling di pud maayo nga manglimpyo rag maghuna-una. Dapat ato na nang kanang batasan na nato ng pagpanglimpyo. Kuman sa ako ang buhat sa mga buluhaton nga naandan nato nga himuon tagabuntag ni Aridainta sa atong programang Tulong Mo Kinabuhi Ko. Ako nagtuo nga ang Dios magpanalangin kanimo kanakong tanan, mao hinungdan ikaw ug ako. Angay magpasalamat sa Dios nga atong gialagaran. Good morning. Labi na sa itong kigsuonan nga nanuka diha sa Sitio Ampak, Sitio Linao ug Sitio Kalugtugan. Maingon man sa itong kigsuonan nga nanuka diha sa Sitio Kalatagan ug Sitio Pantag. May butag, may pagpaminaw sa itong kigsuonan diha sa proper Sardinia ug sa itong kigsuonan nga nagpuyo diha sa Sitio Tubod. Dalaygon ng Dios magpanalangin. Doon na mo'y mga pangutana o mga request diri sa itong programa, tagaan na itong pagtagad sa dili pata mo adtos mga pulong sa Dios nga maoy angay na itong katunan sa atong panaguban. Good morning sa tanan nato mga kigsuonan nga mo reply ni imong programa o sa tanan nato mga kigsuonan nga naay kadasig sa pag-share ni ini ngadto sa uban. Maayong pagpaminaw, maayong pakiguban ni Sister Lini Calisti Labitad. Good morning og blessed morning kaninyong tanan Sister Lini. Og maayong pagpaminaw ni Gracial Baklaan Panoy. Good morning Pastor, Merry Christmas ninyong tanan. Labi na sa mga nagtan-aw. Merry Christmas, advance Happy New Year. Moingon pod uban mga kaigsuonan kanang Merry Christmas biblical ba na? Biblical ba kuno na nga kanang Merry Christmas? Kay gusto nila nga tanan kunong selebrasyon biblical. Mangutana sa ta kanang ilang anniversary, kanang mag-anniversary mo unsa man na, biblical or dili biblical? Maunang kung imong tan-awon mga kaigsuonan, daghang mga tao nga moingon nga kanang Christmas dili kuno biblical o niya kanang anniversary di sad na biblical. Pero nganong mag-anniversary o niya dili magsaulog sa pagkatao ni Jesus. Wa may laing mensahe diha sa kanabitang, wala may laing mensahe nga gidala gipasidunggan sa pulong Merry Christmas. Wala na laing mensahe ana. Wala ko na maghatag og mensahe sa mga Dios. Ang gihatag nga mensahe ana mao ang pagpakatao o paghandom, paglabas diha sa pagkahimugso o pagkatao sa atong manunubos. Mayong buntag, maayong pagiguban ni Alex Castellon. Maayong buntag Pastor, may buntag may pagpaminaw. Si Lily Francisco, good morning. Og si Estrelita Balaw, siya hasada. Maayong buntag Pastor, sa labi na sa mga namati sa pulong sa Ginoo. Si Nisi, maayong buntag Pastor og sa tanang naminaw. God bless us all.
Si Anilin Tundag, good morning Pastor from Lataban Helping Hands. Merry Christmas Pastor, God bless sa imo Pastor. Merry Christmas and advance Happy New Year. Maayong buntag, maayong nga pagtiguban ni Norberta Yo Tradsi. Good morning Pastor Gideon. Nog sa tanang nagsunod ning imaong programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios sa kanunay niyang pag-atiman kanato watching here in Bindoy. Ayo nga buntag ni Vin Galib. Good morning Pastor Gideon. May buntag ang Dios magpanalangin. Paday na kong gidasig ang matag-usa sa pag-share ni ining atong programa aron makadungog ang uban og makasabot usab sa atong masabtan. Welcome ang matag-usa sa atong programa og ang inyohang mga request awit makalangit. Welcome og maupoy gihulat sa atong panag-uban. Good morning ni Richelle. Blessed morning Pastor Gideon. Amen, amen, no? Ato gyud nang i-receive ang pagpanalangin sa Dios. Inaagi sa pagdeklarar sa ato mga kaigsuonan. Kung naaga nimo deklara mga kaigsuonan nga mga panalangin, i-receive gyud na. Dawatag gyud na. Kinahanglan imo nang agrihan. Kay maunay giingon sa atong Ginoo, kung ikaw ug ako magkauyon diha sa pagduol nga doon na tay pangayoon, siya gayod maghatag ni ining tanan. Maayo nga buntag, maayo nga pagpaminaw og awit makalangit pagdaig nga tinud anay diri lang sa atong nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pagdaig nga tinud-anay mga kaigsuonan dili na makit-an diha sa tingog og sa aksyon lang kundi sa kasing-kasing. Diha sa tinuod nga pagpuyo nga balaan ug pagpuyo nga matarong sa atubangan sa Dios nga atong gialagaran. Kung naluya ka man matud pa kung naay problema medyo makaluya. Pero importante kung dunay mga problema dili kalimtan nga dunay tay Dios nga makasolbat sa bisan unsang problema. Si Ilin Mama Librero, Merry Christmas Pastor, God bless us more and more. Pagkanindutan, no? Pero mas nindot yun ng Merry Christmas kung atok yung ilitra ang Christmas. Salamat kayo ni Sister Ilian. Mayong buntag, mayong pagpaminaw ni Sister Josephine Vicente. Good morning Pastor Wasing. Samtang nagbiyahe mi sa isla Tuy-Uran. Pagkanindutan, no? Tuy-Uran. Amora na siya og lugar nga gianglay. Kaya moingon ta nga ala irog-irog sa among gamay kay mutuy-od usa ko kay murag naminhod man ang akong tiil. Kumusta mo diha Sister Josephine? I hope makabisita mo karong Marso. Makiusap po ta diri sa ato ang programa ang pulong mo kinabuhi ko. Kumusta mo diha sa Talibon, Bohol og ang Dios magpanalangin sa inyong biyahe karon og mag-uban og magtagbo sa tanan nga unsay gikinahanglan. Si Tatay Arnold, Tatay or Tay raog kung Tatay muraog Tatay murag nindot sa sad Tay Arnold. Pero depende ra gyud na sa tingog ug paningog, no? Labi na sa ato ang nasod lain ta og paningog lain tag tunada. Diri lang dapit sa Negros mga kaigsuonan kung ari ka sa Bais hinay pod ang ilang paningog diha nya mura og pinalangga kayo ka kung makikistorya kanila. Moingon day na sila nga karon pa mo mao ba taon
painit sa amo. Pero diri sa tanhay, ana pa dayon. Karon pa mo? Na, painit sa. Mura ba og pinasing ka pinakarit pero diri pud sa atbang sa Negros mura og lahi na sa diri sa labi na sa uslop dapit. Lahi na sad og tunada. Sige, padayon ta mga kaigsuonan sa paghatag pagtumbaya. Paghatag panahon og pagtumbaya sa inyohang mensahe. Maayong buntag, maayong pakiguban ni Wilda Prospero. Good morning pastor og sa tanang naminaw, Merry Christmas everyone. Matod pa ni Sister Josephine Imbicinte, kauban namo si Pastor Paz, naapod mi ministry adto Bible study. Thank you pastor sa prayer. Ipangumusta ko sa inyong pastor Sister Josephine. Kalaygon ang Dios maghatag kadaugan sa inyong mga lakaw. Si Eileen Bostelio, maayong buntag. Atod pa, maayong buntag pastor. Merry Christmas. Merry Christmas ninyo diha. Kamusta man inyong pagsaulog sa pagkatao ni Jesus. Kalaygon ang Dios magpanalangin. Daygon, wala tay laing trabaho. Labi na kung adto na tasking harian sa Ginoo, maoro gyud ang pagdaig pagpasalamat sa pagkamaayo niya kanatong tanan. Siyan Gutang, good morning Pastor Gideon og sa imong pamilya. Watching from Bacolod City, Negros Occidental. Musta mo dias Bacolod ran Sister Yan di ay no? Si Bernadita Rijas, ayo nga butag pastor og sa tanang naminaw sa imong live nga makakaunta sa og makainom sa pulong sa Dios. Si Ria sa Banal Amante, good morning Pastor Gideon Wasing here in Balok, Santo Niño, Tanhay City. God bless you Pastor. Ayo kay nakabakasyon gyud kada. Nakabakasyon ka inday. Kumusta mo diha? Og ang Dios magapanalangin og ipangumusta ko sa imong lula og ni Brother Otto nga imong uyuan. Kumusta ko nga uban sa ako mga pagampo nga naa mo kanunay protection o pag-atiman sa Dios. Si Wilmar Villanoca Aligado, good morning Pastor Gideon, watching from Amaya Dos, Cavite City. Asa maning Amaya? Wala pa ko ka tuod aning Amaya. Okay, samtang nga nagulat-ulat sa inyohang mga awit, mga request diri sa atong nga programa, padayon natong patalinghugan ang mga awit langit nun. Dihas awit langit nun mga kigsuonon, makahinomdom ta nga sa atong pagpuyo sa kalibutan, makalahutay gyud ta taliwalas mga kalisdanan. Ngano man tungod kay naay naluoy nato o walay laing naluoy ang Dios nga atong gilagaran. Kanon na akong idasig matag usa og idasig usab nis uban nga pag-share sa ato nga programa aron masayran nga nag-live ta nining taknaa. Kasi ako nang gikaingon on yang gabi di ko ka-live kay duna ko'y klase. Og ugmang gabi di maka-live na ta mga kaigsuonan. Ako ra gyud gitinguha mga kaigsuonan bisan og dili ta ka-live buntag, maka-live ta gabi. Dili ta ka-live og gabi ako yung gipangayo nga maka-live gyud tag buntag. Gawas lamang kung naa ko'y mga lakaw, di gyud ta ka-live. Labi na kung walay signal. So naa gyud mga adlaw panahon nga di gyud ta ka-live. Importante gyud sa usa ka adlaw magkahiusa ta sa paghisgot sa mga pulong nga naa sa Biblia.
Daigon ta ang Dios sa walay katapusan og dihas mga pagdaig dapat walay tihik-tihik. Dapat walay pugong-pugong ug walay ikog-ikog. Daigon nato siya sa pagdaig, walay tihik-tihik, walay pugong-pugong, buhaton ta sa pagsimba. Tanang iyang katawhan, tanang kanasuran, daigon ang iyang ngalan, tanang adunay gininhawa, muday kong mo simba. Buhaton tang tanana lang kaniya, kay gibuhat niyang tanana lang sa ato. 1, 2, 3, go! Masayaw-sayaw ta, Sayaw ang tihik-tihik. Gitik-tihik kung musayaw ta ha. lipay magsadya ta Walay pugong-pugong. Tino. Ang umasa ko sa atong mga kaigsuonan nga naa karon sa nagalaing lugar, nagkanilaing mga nasod, ilabi na sa atong mga kaigsuonan mga OFW. Inilukso Ang Diyos pagalayon magpanalangin kaninyong tanan bisan sa sitwasyon nga kamo layo sa inyong Pinoyanan apan duol mo kanunay sa presensya sa Dios nga atong gilagaran. Usa ka siguro nga naa mo sa proteksyon sa Dios, mao ang paghatag og panahon kaniya. pangita Ako mga pagdasig nga dili nato wadon og dili nato undangon ang pagpaduol sa Dios. Diya sa pagpaduol sa Ginoo marilista kung kinasing-kasing tang hangyo og magdaig kaniya. Dili sayo ang sitwasyon nga niining kapaskuhan layo tas atong Pinoyanan. Apan importante bisan kung layo mo sa inyong Pinoyanan o sa inyong pamilya, duol mo sa presensya sa Ginoo. O ako yung mga pag-ampo, mga hangyo, labi na sa mga pamilya nga naay OFW, at ako yung mga pagdasig nga inyo pong pangumustahon ang inyong pamilya nganto sa gawas sa nasod. Sama sa ako ang nahibaw-an, nadunggan sa mga testimony gikan sa ubang mga kaigsuonan nga mga OFW. Medyo sila nabugatan o medyo sila na kanabitang nagmasulubon tungod kay kasagaran mga kaigsuonan nga ila pud taong nasabdan nga ang mga pamilya nga naa sa Pilipinas matud pa mutawag og mochat og mangumusta kung duna po'y tuyo. Pero dili noon tanan. Mao na nga ako po siyang gitambagan og ako siyang gidasig gilig-on may hinungdan na himo og nahimugso kanang awit OFW. Importante gyud nga sa atong pagpuyos kalibutan bisan kun magkalagyo ang matag Pinoyanan, magkalagyo ang pamilya mga kaigsuonan, naay panahon ug naay kanabitaw higayon sa pagpangumustahay. Labi na gyud sa kanabitaw nga naa sa gawas sa nasod. Importante ang paghatag og panahon sa atong mga kaigsuonan, labi na kung naamoy igsuon ginikanan anak naa sa gawas sa nasod. Kumusta hapon taon? Si Vin Galib, ako dili i-greet akong mga igsuon nga naa sa Manila. Ako nung i-greet. Sige. Si Bambi Talibay og si Gretchen Talibay og sa ilahang pagtrabaho. Gikan ni Vin Talib. Dalaygon ng Dios kumusta ang imong pamilya og sa imong mga igsuon. Ang Dios magpanalangin. ipangita sa buhing Diyos. Masayaw-sayaw ta, sayaw away tihik-tihik, masayaw sa kalipay, magsadya ta kanunay, mudaig ta nga tinura. Mulukso-lukso ta, lukso nga pinakakusog, sige ilukso. Lokso pinakakusog. Mao nagiingon sa Biblia, hinumdumi ang imong magbubuhat samtang batanon ka pa. Pagpagta, pagpag nga maglanog-lanog,
May buntag ni Bibi Manlapas, may buntag ni mo diha Sister B. Kumusta mo diha ang Dios magpanalangin? Awit makalangit sa ato ang karong nga panag-uban atong Tagalog pagtagad. Magsadya pinagi sa Hope of Glory Band. Magsadya katang tagaan ning pagtagad. Kanindo tuig soon karon nag-uban ta. Hamusayaw ug maghugyaw sa pagdayeg niya. Siya si Jesus ang atong manunubos. Ayaw kahulaw, hey! Namusayaw karon magsadya ta. Mga problema sulbaron niya. Karon dungan ta sa pagsayaw, kitang tanang Kristohanon maghugyaw. Oras sa itong programa alas 10 na ato tagaan og pagtagad ang paghisgot sa pulong sa Ginoo nga naa sa libro sa Hebreo kapitulo 12. Ang Dios magpanalangin. Kanindo tagamtamon ang kalipay nga. Gikan ni Melchora Juana Reselia Sing walay Inodio matud pa. Good morning Pastor Gideon ug sa tanan nga naglantaw ug namati sa imong programa. Watching from Villahermoso, Negros Oriental. God bless you, Pastor, uban sa imong pamilya. Mayong nga buntag ni Brother Alex Castellon. May buntag, Pastor. May buntag ninyong tanan ng Dios magpanalangin. sulbaron niya. Karon dungan ta sa pagsayaw, kitang tanan Kristohanon maghugyaw. Karon dungan ta sa paglugsod, ay bunda ang Ginoo. Kay siya si Jesus ang atong manunubos. Ablihan nato atong Biblia, ablihi inyong Biblia mga kaigsuonan kay moadto na ta sa paghisgot sa pulong sa Ginoo nga mao'y gikinahanglan natong masabtan og masayran sa atong panag-uban. Ablihin yung Biblia diha sa libro sa Hebreo kapitulo 12 sugad tas bersikulo 12. Ingon din ipataas ang nahoy-hoy ninyong mga kamot ug liguna ang naluya ninyong mga tuhod. Subaya ninyo ang tulid nga mga dalan aron dili mainutil ang piang ninyong tiil kun dili mamaayo hinuon. Ang tao mga kaigsuonan nagkinahanglan gyud og kaayuhan. Dunay panahon nga ang tao mubati nga walay kaloyahon, walay balatian. Apan kung ihang tugaron og susihon uting kayo ng iyang kaugalingon, dito niya makit-an nga dunay bahin sa iyang kinabuhi nga nagkinahanglan og kaayuhan. Sa matag karon og unya ang atong kinabuhi nagkinahanglan og kaluwasan. Kaayuhan aron kanunay tang bag-o sa mata sa Dios nga atong gilagaran. Sa tanang panahon, sa tanang adlaw, nanginahanglan tas proteksyon sa Dios. Nanginahanglan ta mga kaigsuonan sa panalipod sa Dios. Atong hinumduman nga kung nagmalampuson ta sa mga buluhaton o sa trabaho, diin atong gisugdan, diin gihatag o gipiyal sa Dios sa matag usa. Nagmalampuson ta tungod na sa Ginoo.
nakadawat ta sa kadaugan og pabor og panalangin tungod na sa pagkamaayo sa Dios. Miabot ang pagkamaayo ug ang pagkamatinud-anon og kaluoy ug gugma sa Dios. Ang kinatibuk ang pag-atiman sa Dios miabot na sa atong kinabuhi sa diha nga mingdawat ta og nagkinabuhi sa mga pulong nga naa sa Biblia. Sa atong gibasa mga kaigsuonan, naghisgot ni og kaayuhan diha sa duha ka bersikulo sa Hebreo 12 bersikulo 12 hangtod sa 13. Dunay mga dapit sa atong kinabuhi nga nagkinahanglan og kaayuhan. Siguro dili sa pisikal pero naa sa emosyonal, diha sa kasing-kasing, sa kalag, sa emosyon nga bahin sa atong pagkatao. Atong hinumduman sa tanang panahon nga atong pagkatao dunay tulo ka bahin: espiritu, kalag ug lawas. Siguro walay gipamati ang atong lawas pero dunay gipamati ang atong kalag. Dihas kalag na ay hunahuna, na diha ang hunahuna, niha diha atong feelings, mga pangandoy tinguha. Ang kalag maunay mubati. Ang kalag dali ni siyang maapektuhan kaysa lawas. Ang lawas gaagad ni sa atong kalag. Daghan nga mga tao nga imong makit-an nga binalanggo ang ilang lawas pero malipayon ang ilang kalag. Dili nimo makit-an ang kalisod sa mga tao nga malipayon kanunay ang ilang kalag. Kanabitaw ang ilahang pagbati kanunay malipayon. Ang tao nga kanunay malipayon, makahimo siya sa pagpasalamat sa Dios. Makahimo siya sa pagdaig sa Dios. Makahimo siya sa paghatag og panahon sa pagpasidungog o pag-awit sa gamhanang Dios. Bisan kon naa siya sa kakuyaw. Dili na makit-an ang kalisod, kakuyaw o kadelikado sa iyang kinabuhi kung doon na siya'y kalipay diha sa Dios. Lisod ni siyang sabton apan sa atong pagka-Kristohanon ato ning tuuhan og dawaton kay ato mang makit-an sa kinabuhi sa mga katawhan sa Dios sa unang panahon. Sama ni Daniel. Si Daniel, mga kaigsuonan, usa siya katawo nga mahimong panag-ingna natong mga Kristohanon. Giluto siya sa mga tao ug tungod sa mga pasangil sa mga tao nga tinuod sad nga di gid mo simba si Daniel sa estatwa, miabot siya sa hukom nga maoy gipakanaog sa hari. Gihukman siya nga kinahanglan siyang itambog sa bakba o langob sa leon. Ug walay tao nga dili mabuhi. Walay tao nga mabuhi kun ang tao nga itambog sa leon way buhi nga tao nga makagawas. Ug wala na gani tao siguro nga makagawas gyud ana kay kanon mas leon. Apan ang usa ka tawo nga malipayon nga nagdaig sa Dios. Apan ang usa ka tawo nga malipayon nga nag-awit nga malipayon, nagpasidungog sa Dios, giproteksyonan sa Dios.
Siguro sa atong pagpuyos kalibutan, daghang mga higayon og panahon nga mubati tagkadelikado. Dunay mga panahon nga mubati ka og kahadlok, kabalaka, kakuyaw, apan kanang tanan mawagtang lamang ni sa panahon nga dunay magharing kalipay sa imong kasing-kasing. Mao nay gikinahanglan nga ato ang makatunan sa ato karong panag-uban ang kumpletong kaayuhan, dili lamang sa pisikal kundi sa tibok natong pagkatao. Siguro maayo ang atong kalag, maayo ang atong lawas. How about sa atong relasyon sa Dios? Sa atong gibasa sa Hebreo kapitulo 12 bersikulo 12 hangtod sa 13, diha giklaro mga kaigsuonan og diha gi bilin ang mga pamaagi sa Dios kung unsaon aron makaabuta sa panalangin sa Ginoo nga kaayuhan. Sa atong kinabuhi dunay tulo ka bahin: espiritu, kalag ug lawas. Ug wala ihikaw sa Dios ang pamaagi aron kini mamaayo. Kinahanglan kung lagsik ang atong lawas, lagsik usab ang atong kalag. Kung lagsik kana bitang kondisyon ang ato ang kalag, kondisyon ang ato ang lawas, dapat ang atong relasyon sa Dios, ang atong espiritu kanunay nakagkunik. Ang espiritu nato ug ang balang espiritu kanunay naay koneksyon. Ang tao nga dunay koneksyon sa balaang espiritu kanunay siyang makakita sa mga gikinahanglan niyang andamon sa dili pa moabot ang unahan o panahon nga maoy giandam sa Dios nga atong gilagaran. Kumbaga, ang tao nga dunay relasyon sa balang espiritu, preparado siya sa tanang panahon. Preparado siya sa mga panghitabo nga umalabot. Dili siya kanang malisang, dili siya makalitan, dili bag-o alang niya ang mga panghitabo. Nganuman, kay naaman say relasyon, doon naman say koneksyon sa balang espiritu. Ang tao nga dunay koneksyon sa balang espiritu, nga matod pa sa Biblia mga kaigsuonan, ang atong espiritu ug ang balang espiritu dapat makighiusa or nagkahiusa. But ipasabot nagkapariha. Ang balang espiritu nga nakigiusa sa atong espiritu, dapat ang atong espiritu balaan. Dili nato tugutan nga ang atong espiritu hanong bahin sa atong pagkatao mahugawan, mamansahan, mabulingan. O gitudlo sa Dios mga kaigsuonan ang posibilidad, kung unsay mga posibilidad nga mo'y makapahugaw, makapamansa o makapaguba sa atong kalag, sa atong espiritu, kining ato rasab nga kalag. Mauna nga kinahanglan sa tanang panahon, sa tanang higayon, bisan asa ta, ang atong kalag, ang atong tibok pagkatao, kanunay naay kaayuhan, kana bitang maayo. Dili nato tugutan nga dunay diferensya ang ato ang pagkatao. Labi na gyud ang atong kalag. Dinhi giklaro mga kaigsuonan ang pamaagi sa Dios. Pwede ra gyud kaayo nga mo share ka sa ato nga programa. Unya butangan nimog mga mensahe, paminaw mo niini sa mga pamaagi sa Dios aron ka mamaayo. Siguro moingon ang mga tao, wala man ko'y balatian, wala man ko magkasakit, nganong nagkinahanglan man kong kayuhan. Yes, nagkinahanglan kag kaayuhan. Tungod kay dili lamang sa imong pisikal nagkinahanglan og kaayuhan, kundi diha sa atong espirituwang bahin, sa kalag ug sa atong relasyon sa Dios. So dinhi sa Hebreo kapitulo 12 bersikulo 12 hangtod sa 13, diha gipakita o gibilin sa Dios ang mga pamaagi aron ta mamaayo.
Kay ang tao nga dili mamaayo mga kaigsunan dinhi pod gipakita nga mo grabe hinuon ang iyang bation. Kana bitaw ang imong kalag, natandog, nasakitan, nabugatan, kung dili na mamaayo, mo grabe na. Mo times 2, mo times 3, mo times 4. Pag mahitabo mga kaigsunan, mawad-an kag kadasig. Ug ang tao nga mawad ag kadasig, wala na nay kalipay, dili na ganahan musimba. Dili na ganahan nga mudaig. Labo sa tanan, dili na ganahang mubasag Biblia. Unya asa naman unya sa paingon? Langit. Ang tao nga wala nay kalipay sa pagduol sa Dios, wala nay kalipay sa paghalad o pag-alagad o pag-awit, pagsunod sa Ginoo. Langit ba ang ihang padulngan? Ang Dios nagsulti, impierno ang iyang padulngan. So dinhi atong hisgutan mga kaigsunan ang pamaagi sa Dios aron ang ato ang mga kasing-kasing ang atong nauna, nabugatan, nasakitan, or ang atong kasing-kasing mga kaigsunan mora bitaw og kanang ginapreso sa kaguol, ginapreso sa kaluyahon, walay kalipay mga kaigsunan. Gusto sa Ginoo nga sa atong panag-uban tagaan kaniyag kagawasan. Dili malipay ang Dios nga magsud-ong magtan-aw nato nga naa tas kagulanan. Dili malipay ang Dios nga magtan-aw siya nimo nga naa kas kabugaton. Tungod kay gihigugma kaniya. Gihigugma ta sa Dios. Ang gugma sa Dios kanunay andam nga moatiman. Ug wala itago sa Dios ang pag-atiman ug ang mga pamaagi kung unsaon niya pag-atiman ang mga tao nga iyang higugma. Ang pag-atiman sa Dios dili mga kaigsunan sama sa pag-itiman sa pisikal natong mga ginikanan o sa ato ang Pinoyanan. Kay ang kasagaran nga imong makit-an ang pag-atiman kung doon na may balatian nya, kasagaran doon ay kondisyon. Kung ang tao maayog relasyon sa isig katao, mura og makaatiman. Pero kung dili gani maayo, mga kaigsunan, dili kayo sad maatiman. Mga igsuon, unang mga pamaagi aron makabaton tagkaayuhan og ang mga na-paralyze, mga na-inutil nga mga buluhaton, mga pagbati, makabaton og kaayuhan. Unang pamaagi nga gibilin sa Dios nga gikinahanglan natong makatunan ug madunggan usab sa atong mga kaigsunan. Mao bitaw na sa atong panag-uban gidasig ta kanunay sa Dios sa pag-share ni ining atong programa ngadto sa inyong mga kaila. Ang inyong pag-share dili gyud na hago, di gyud po na makaingon ta nga kanang bugat. Kay ang inyo ra gyud ang pagpislit ra gyud ang pagpindot ra gyud diha sa inyong screen sa inyong cellphone. Unya i-share na sa inyong pamilya, sa imong higala, sa imong amigo, amiga. Unya pwede ra gyud kayong butangan nimog mensahe. Paminaw mo niini nga mga pamaagi aron makalingkawas ka sa mga kabugaton, sa mga problema, mahinungdan sa imong kinabuhi, wa ka kaalagad niya. Unang pamaagi mga kaigsuonan, versikulo 12. Ingon siya dinhi, ipataas ang nahuyhoy ninyong mga kamot. Ipataas ang nahuyhoy ninyong mga kamot. Kini gi-confirm na siya o confirmation ni siya sa wali ni Isaias nga ang Dios naghatag og kanabitaw nagsaad og kaugmaon. Kung maghisgot nga nig kaugmaon, naanay gitawag paglaom. Naghatod og naghatag ang Dios og kaugmaon sa mga tao. Nagsaad. Kini giwali ni propeta Isaias diha sa 35 sugod 1 hangtod sa 3. Magmaya ang mga uga nga kayutaan ug motubo sa deserto ang kabulakan.
Mag-awit kini sa kalipay ug mahimong matahom sama sa bukid sa Libanon ug mahimong tabunok sama sa Carmel ug sa Sharon. Makita sa katawhan ang himaya sa Ginoo, ang kahalangdon ug gahom sa atong Dios. Busa liguna ang mga kamot nga wala nay umoy ug ang tuhod nga naluya. Ingna ang nakabsan ng paglaom, pagmaisog ug ayaw kahadlok. Muanhi ang imong Dios aron sa pagpanimalos sa imong mga kaaway ug iya kamong luwason. Mao ni saad sa Dios. Luwason ka gikas kakuyaw, gikas kamatayon, gikas katalagman, gikas kabalatian, gikan bisan sa bisan unsang klaseng kalisdanan. Kung maghisdot tag kalisdanan mga kaigsuonan, daghang bahin. Kalisod sa relasyon sa Dios ug sa tao, lisod kaayo ang pagpuyo, lisod ang pagkaon sa pisikal, material, emosyonal, apiki kanunay. Ingon nga ikaw ug ako pinalangga o gimahal sa Ginoo, di gyud malipay ang Dios. Nga maunay iyang makit-an, nga maunay atong kahimtang. Ug ang tinuod, dili sad ka malipay, dili sad ta malipay kung inana ang atong sitwasyon. Mahinungdan, gipahimangnuan ta sa Dios, gipasidan-an ta sa Dios, o gipahinumduman ta sa Dios mga kaigsuonan sa mga pamaagi aron makalingkawas ta sa bisan unsang kalisod nga masinatian sa umalabot nga kapanahonan. Kay kung imong lantawon every year dunay panalangin, doon na po'y kalisod. Aron makalitkay tas kalisod, kinahanglan magkat-on ta ug masayod ta sa pamaagi sa Dios. Una nga pamaagi, ipataas ang nahuyhoy ninyong mga kamot. Ang saad sa Dios mga kaigsuonan, moabot lamang ni sa mga taong nga ang ilang mga kamot kanunay gisurrender sa Dios, gipataas. Kana bitawng atong ipataas ang atong mga kamot ngadto sa Dios, diha sa mga pag-ampo sa Ginoo, diha sa mga pagdaig sa Dios, nagpakita na sa tinuod nga pagpaubos. Nagpakita na mga kaigsuonan sa tinuod nga pagpaubos atubangan sa Dios. Maubitaw nang ang mga tao sa unang panahon, ibin si Apostol Pablo nagsulti nga gusto niya nga ang mga kalalakinan magampo, binayaw ang mga kamot. Nganong ang mga kalalakinan man nga gihisgutan ni Apostol Pablo, tungod kay ang mga mga lalaki maumagoy leader sa Pinoy-anan. Dapat ang mga leader sa Pinoy-anan maoy unang mulid sa pagpaubos sa Dios. Sa mga amahan, sa mga ginikanan, labi na sa mga amahan gyud. Dili na to kalimtan nga sa atong pag-leader o pag-lead. Ingon nga kita leaders diha sa pamilya, kitay unang mo paubos, kitay unang mohimog example, ihimplo sa tibuok Pinoy-anan sa pagpaubos sa Dios nga atong gilagaran. Ibayaw ang mga kamot. O niya, kung imong tan-awon sad ang pagbayaw sa mga kamot, dunay mga milagro nga imong makitaan. Dunay panalangin ug dunay kaluwasan nga atong masinatian. Damor nimong ibayaw ang imong mga kamot ngadto sa Dios. Damor ang Dios maghatag nimong kadaugan. Mauna nga naaman siguro gani nay awit mga kaigsuonan. Ako saning pangataon mga kaigsuonan. Kung naaba ni awit dire,
kanimo siguro ako sani nga tagaan. Ibayaw imong makamot. Ibayaw o niya ipakpak. Damor na tong ibayaw ang atong mga kamot. Damor tang makakitag milagro gikas Ginoo. Kabantay mo mga kaigsuonan diha sa kasaysayan sa Biblia, mga kaigsuonan kos Ginoo. Dunay mga gubat kaniadto. Kahinumdum ko mga kaigsuonan sa kinabuhi ni Moses. Si Moses, dili siya anad o gubat. Dili siya man ni David. Si Moses, nga nahimong leader sa libuan ka mga Israelita, aron pagdala sa saad sa Dios nga maong Kanaan. Dunay mga tao nga nakig-away nila. Si Moses doon na siya'y mga kaabag. O niya ato kununing balikan kining maong istorya mahitungod sa kinabuhi ni Moses nga iyang gigamit aron mabuntog ang ilang mga kaaway ang iyang pagbayaw sa iyang mga kamot. Sa dihang nagbayaw sa iyang mga kamot, damor nilang nakitaan ang milagro gikas Ginoo. Dili nako malimtan mga kaigsuonan kining maong sugilanon. Pero ang bersikulo ako sang pangitaon kung asa to dapit. Basa naa nas Exodus. Naabat siguro nas 16, 17 akong suwayan lang og tan-aw og susi. Kung wala tabangan lang nato. Basta kay naa na sa Exodus. Akong unahon ang 17. Nani gubat nga gisgutan din he. Mao na ni. Naas 17, Exodus 17. Kining naa sa bersikulo 8, gubat batok sa mga Amerikanhon. Ato kuno ning tagaan og pagtagad. Unya nangabot ang mga Amerikanhon og giatake nila ang mga Israelita didto sa Refidim. Si Moses miingon kang Josue, pagpilig pipila ka mga tao nga makig-away kamo og pakig-away kamo sa Malikanhon og magtindog ako sa tumoy sa bungtod nga magunit sa sungkod nga gihatag sa Dios kanako. Grabe ni ka kulba. Grabe ni ka kanang makaingon ta nga kulba kaayo nga panghitabo. Kay ang mga Amerikanhon mga kaigsuonan ready kanunay nga makigubat batok sa mga Israelita tungod sa ilang kadaghan. Unya ang away nila mga kaigsuonan walay hangyo-hangyo. Patay gyud. Hinotdanay mga igsuon. Kay wala pa man mataw si Kristo anang panahon na. Layo pa kaayo. Kay ang balaod sa ilang panahon, ngipon bayrag ngipon. Mata bayrag mata. Kinabuhi bayrag kinabuhi. Sa muna nga grabe na kakulba kining desisyon, kining sitwasyon nga giatubang ni Moses og sa iyahang mga ka-Israelita, iyahang mga ginsakpan. Bersikulo 10, gituman ni Josue ang gisugo ni Moses kaniya. Og nakig-away sila sa mga Amerikanhon samtang si Moses, si Aaron og si Hur miadto sa tumoy sa bungtod. Siguro mga kaigsuonan kung dili pa ni matinahuron si Josue, murag muangal gyud ni sa desisyon ni Moses. Muingon gyud ni nga ikaw may leader, ikaw may mag-una. Ikaw may
Ikaw may gigamit sa Dios. Ikaw mo'y mag-una, dili kay kami mo'y ibala. Na may mga sakop sa simbahan nga mura og swito kaayo ba. Napoy bagulbulan kay reklamador. Ikaw mo'y pastor, ikaw mo'y mag-una didto. Kinsa may mga sakop sa simbahan diha nga bagulbulan, reklamador, di gyud mo mapreho ni Josue. Si Josue mga kaigsuonan, gisugo sa Moses. Ingon sa pagpili og mga tao unya pakig-away mo sa Amerikanhon unya si Josue nasayod biya nga unsa kadaghan ang Amerikanhon. Pero ting daghana. Unya si Josue mga kaigsuonan nga gisugo sa iyahang leader nga si Moses. Tungod kay matinahuron siya. Mga igsuon nahimo siyang leader. Kabantay mo si Josue, nahimo siyang leader eh. Bless kaayo ang mga tao nga matinahuron sa ilang leader. Kay ang tao nga matinahuron sa ilang leader o sa ilang pastor, nagtahod sila sa Dios. Mao na niingon si Jesus, bisag unsa inyong buhaton sa akong mga ubos nga mga igsuon, ubos nga akong mga sulugoon, inyo nang gibuhat nako. Moingon ko sa mga kaigsuonan nato, na ama mo'y simbahan, na apo mo'y pastor. Akong gideklarar sa ngalan ni Ginisus ang pinasahing pabor og blessing sa tanang matinud-anon og matinuhuron sa inyohang mga leader. I declare in Jesus name. In Jesus name. Kay si Josue mga kaigsuonan kung imong lantaon, siya ang nakit-an nga takos angayan nga mupuli sa dapit ni Moses. Kay matinahuron siya bisan sa sitwasyon nga naas kakuyaw. Sa imong kinabuhi mga kaigsuonan as a Christians, doon nagyo kay pastor. Kumusta naman tong gisugo kasi imong pastor nya medyo apike? Kumusta man imong response? Nya sa diha nga unya ang imong response makit-an na kung panalanginan baka og di panalanginan, takos baka sa panalangin og takos baka sa pabor sa Dios. So dinhi mga kaigsuonan sa bersikulo 11, samtang giisa pa ni Moses ang iyahang mga bukton, nagpadayon ang pagdaog sa mga Israelita apan sa dihang gipaubos niya ang iyahang mga bukton, misugod pagdaog ang mga Amalekanhon. So sa diha nga si Josue mga kaigsuonan uban sa mga kasanduluhan sa mga Israelita nga iyang pinili, sa dihang ni das-das na sila. Grabe ni siya ka kanang kulbahinam bitaw, mura kaga tan-aw ka nagsalida nga kinabuhi gyud ang kuan ani makalas. Kung mapildi ang mga Israelita, kinabuhi gyud nila mga matay. Unya sa diha nga nakig-away si Josue sa Amalekanhon, kuyog sa mga sundalo niyang pinili nga mga Israelita, si Moses og si Aaron og si Hur mingtunga sa bungtod og nagpaantaw. Nagpaantaw ra mga kaigsuonan. Unya si Moses nga nagdupa, gipataas niya ang iyang mga kamot. Mga igsuon ko sa Ginoo, ilang nakit-an nga nagbadaugon og paingon sa kadaugan ang mga Israelita. Tituan man sila sa babaw, makit-an nila nga madaugon kanunay ang mga Israelita kon si Moses magpataas sa iyang mga kamot. Apan sa diha nga iyahang gipaubos ang iyang kamot, makit-an nila nga Amalekanhon mauna po'y musugod sa pagkamadaugon. Versikulo 12, sa dihang gikapuya na ang mga bukton ni Moses, si Aaron og si Hur mikuhag bato aron palingkuran kang Moses. Milingkod si Moses samtang si Aaron og si Hur nagtindog sa isig kakilid niya og nagunit sa iyang mga bukton. Aron kini magpabiling inisa. Gigunita nila kini hangtod sa pagsalop sa adlaw o gibuntog ni Josue sa hingpit ang Amalekanhon. Unya ang Ginoo mayong kang Moses isulat kini, hitabua diha sa usa ka libro aron mahinumduman og isulti kang Josue ang akong puuhon nga puuhon sa hingpit ang Amalekanhon og wala nay mahinumduman kanila.
diha giklaro mga kaigsuonan ang pagtinabangay. Kung diha sa simbahan na ang pagtinabangay, muuswag yun ang simbahan. Ang gikinahanglan aron na magkahiusa og naa ang pagtinabangay, musabmitar ang mga sakop sa simbahan ngadto sa leader, ngadto sa pastor. Di mangumusta ko karon sa inyong simbahan. Kamong mga sakop diha sa inyong simbahan, submitar mo. Doon na mo'y respeto sa inyong pastor, doon na mo'y respeto sa inyong leader, or kamo na murag leader sa inyong pastor. Doon ay mga sakop sa simbahan, hilas na kaayo nga, lihilas na kaayog mga pinulungan. Sila pa'y gitudluan, sila pa'y gidalas mga pag-ampo sa ilang pastor, sila pa'y gihaguan, gisakripisyohan sa ilang pastor, sa dihang nakakaton na perti ng hilasa. Ikaw ba ni igsuon? Ha? Unya sa tuig 2024, muingon kang bless me Lord, wa ka na malipong. Ha? Wa ka ana maskam sa imong kaugalingong kinaiya. Magbantay ta mga kaigsuonan. Ang Dios makahimo siya sa pagpanalangin sa tanang tao. Pero ang iyang gipangita nga ang mga tao magkahiusa. Dapat diha sa simbahan, sa usa ka organisasyon, diha sa usa ka karatula, diha sa inyong iglesia, diha sa inyong simbahan, magkahiusa. Kung naa gani magkahiusa, magtinabangay. Ug usa sa pinaka-importante aron naay panagkahiusa, pagtinabangay, submission. Dapat mo submitar mo, dapat mo respeto mo sa inyong pastor. Gawas lamang sa pastor doon ay bisyo. Doon na may duha ka klase nga pastor. Mini nga pastor, mataro nga pastor. Kato mga mini, mualisad pero sige rag bisyo. Muhubog ra, muinom ra, uyon-uyon ra sa mga tao. Mao man ay mini nga pastor. Pero katong mataro nga pastor, mubarog to unsay naas pulong sa Dios. Ang tao nga mubarog sa pulong sa Dios, panalanginan gyud na sa Dios. Unya ang pabor sa Dios moabot niya. Nagsugod na mga kaigsunan ang panaghiusa maumol sa pulong respeto. Like ni Josue mga kaigsunan, si Josue gisugo sang Moses. Siguro kung ang imong kinabuhi sama kang Josue, bisag di na ka mangayog panalangin para sa tuig 2025, panalanginan kas Ginoo. Panalanginan kas Ginoo. Kay makit-an man sa Dios ang inyong pagpangalagad nga naay panagiusa. Nya timan ang Dios misulti kang David. Diha sa Salmo 133, 1 hangtod sa 3. Pagkanindot o pagkaamaayo ang katawhan nga magkahiusa nga mga ingon nga mga igsuon. Unya sa dihang makit-an sa Dios nga nagkahiusa ang mga katawhan, i-release dayon niya ang iyang panalangin. Kay ang tao nga magkahiusa daw sama kuno ni sa dihog, daw sama kuno ni bili sa lana nga gidihog sa ulo ni Aaron. Pero kung ang inyong simbahan na nagani mga sinahan, na nagani mga garboso diha, ang makaluluoy ana ang inyong leader, ang inyong pastor. Kung makig-uban na siya sa mga taong sinahan. Pero kung makalingkawas siya, rilisan na sa Ginoo og panalangin. At imanuna pag-ayos sa Ginoo, kay ngano man dili man gusto ang Dios nga mausik ang panalangin. Mauna nga
sa inyo ang kinabuhi sa atong pagkakristohano, naamang gyud tay simbahan, kamo na amoy simbahan, ako na ako'y simbahan. Kanang inyong simbahan ug akong simbahan, simbahan na ingon nga lawas ni Kristo. Dapat kamo nga gilideran. Kung gisugo mo sa inyohang leader sa pakig-away, kay kita mga kaigsuonan nakig-away dili man ta sa dugo ug unod sa atong panahon karon. Kung gisugo ka nga pagampo, pagbasa, buhata. Pagtuon og Biblia, kay sa time nga magtuon kag Biblia, naakas time nga nakig-away diha sa espirituhanong bahin sa kawanangan. Kay wala man ta makig-away sa unod ug sa dugo, matud pa sa sulat ug sulti ni Pablo diha sa Efeso kapitulo 6 bersikulo 12. Nakig-away ta sa espiritong bahin. Ug diha sa pagig-away naa kanunay sa mga pagampo. Diha sa mga pagampo dunay requirements diha sa Efeso kapitulo 6 bersikulo 14 hangtod sa 17. Kapila naman nato na madunggi nga mga wali, mga pulong diri sa atong programa, I hope wala ninyo kalimti. Pero kung inyong nalimtan, inyo ra po nang anihon. Pero kung wala ninyo kalimtan, inyo gyud nang mabatunan ang panalangin nga giandam sa Dios nga atong gilagaran. Mayon ko congratulations sa mga taong wala malimot og kanunay nagkinabuhi sa pulong sa Dios. Sa dihang misabmitar si Josue, niangat dayon si Moses og si Aaron og si Hur. Sa dihang nakit-an nila si Moses, mga kaigsuonan, nga naa si Moses sa kakapoy, kay kapoy ba gyud nang magsigi kag bayaw sa imo mga kamot. Kabantay mo kana bitawng mga healing ministry, kanang before na sila mo tumba, before na sila mo ampo, pakantahon pa nagkanta pa na sila pila ka kanta. Unya gikan biya na silang naglingkod. Imagine ha, gikang naglingkod, unya mo kalit og tindog kay manganta. Gikang giwalihan, imagine ha, gikang giwalihan pila ka minuto, 30 to 1 hour. Ang uban gani mo kapin gani na sa usa ka oras or moabot pag 2 ka oras ang wali. Nya galingkod, relax na kaayo ang mga tao nga naminaw sa pulong sa Dios. Nya mutindog gikan sa relax, walay lihok-lihok, unya ning tindog samot pad gyud nga walay lihok. Lisod man nang maglakaw-lakaw ka. Kung maglakaw-lakaw ka, ang imuhang mga nerves, mga kigsunan, ang imuhang kaugalingon alert to kanunay. Dili ka basta-basta matumba kung maglakaw-lakaw ka. Pero kung magtindog ka nga, mo relax ka, magtindog ka, nya pila ka minuto, pila guna ka kanta. 2 ka kanta, 3 ka kanta, unya pila ka minuto ang usa ka kanta. Moabot tag 20 minutes mga kaigsunan, pertinang ang laya. Sa una gani nga training sa CET mga kaigsunan, pila lang gani ka minuto matumba ra maganig iya. Mao na nga ang tao mga kaigsunan, dili gyud ka matingala nganong matumba sa dihang magampo ka, dunay magampo nimo. Unya uban sa microphone mga kaigsuonan nga mura pug bagyo, matumba gyud taog mga tao. Nya tungod sa emosyon, makalitan kay nig tumba, munang dili ka kontrol ang tao mo, kisi-kisi na sila. Pero kung lakaw-lakaw na di na tumba eh. Mao na nga sa diha nga si Moses ni isa sa iyang kamot mga kaigsuonan kos Ginoo, nabantayan nila ni Aaron og ni Hur nga gianglay na gyud ang ilang leader. Kamo diha nakakita mo sa inyong leader nga gianglay? Usas mga problema kung ang inyong leader, usas mga problema sa tao mo ni makakita gani sila nga ang ilahang leader murag gianglay, murag sila mapoy mo polis pagka leader. Kakita na gani ang uban nga murag tigulang naman ni among leader. Manggawas din ng bati nga istorya batok silang leader. Kay gusto man da itong mo leader, gusto man da itong mo poli. I hope wala na sa inyohang kasing-kasing ha.
Si Aaron og si Hur nga nakakita nga gianglay si Moses. Ang ilang gibuhat, mikuha silag bato. O niya, sa dihang mikuha silag bato, ilang gipalingkod si Moses. Dili kay sila mo'y milingkod. Si Moses mo ilang gipalingkod, ug naa sila sa kilid ni Moses. Ug ilang gisapwang ang kamot ni Moses, samtang si Horsad, gisapwang pod ang pikas kamot ni Moses. Ug mura ra po gabayaw si Moses, ug sa dihang gabayaw si Moses uban sa tabang sa iyang kauban, iyang badi-badi mga kaigsuonan, hangtod hapon nagbadaugo ng mga Israelita. Hallelujah. Mabitaw na nga ang mga gilideran dapat alerto sa pagtabang o pagpadayon sa pagtabang sa gikinahanglan sa inyong leader. Daghan man kayo mga leader sa simbahan karon nga nanginahanglan sa inyong presensya. Nahitabo mga kaigsuonan, daghang mga pastor diha nga nagleader sa simbahan, walay time ang mga gilideran. Mauna nga ang ilang pastor buanha na lang sa usa ka bulan may nalag na ikausa. May mga simbahan mga kaigsuonan nga wala na gani pastor. Kay ngano man gusto man nga sila po'y mo leader. Sa diha mga kaigsuonan nagbadaogon sila, ilahang nasayran ang rason o hinungdan nga nung nadaogon sila. Gisugilon kini sa Dios o giingnan si Moses. Isulat kini. Isulat kini. Kining hitabua isulat. Mga kaigsuonan ko sa Ginoo, aron ikaw ug ako masayod nga sa panahon nga ipataas nato ang atong mga kamot ngadto sa Ginoo, makabaton tag kadaogan, makabaton tag kaluwasan, ug naay kompletong panalangin gikan sa Dios nga atong gilagaran. Nalaygon ang Ginoo. Hallelujah. I'm blessed sa mensahe sa Dios ni ining atong live karon mga kaigsuonan. Ako moingon kong gipanalanginan ko sa Dios. Ako nang gideklara ug I hope and I pray nga dili lang kay ako ang gipanalanginan sa Ginoo, kundi pati kamo gipanalanginan sa Ginoo sa mga mensahe karon sa Ginoo. Usa sa mga pamaagi mga kaigsuonan, usa sa mga pamaagi nga makahatag natog kaayuhan tinuod nga panalangin ang pagpataas sa Dios, ang pagpataas sa atong mga kamot ngadto sa Dios. Total surrender. Lord, wa ko'y mahimo kun wala ka. Ni ako naaman tuog ko'y mga giatubang nga mga kaaway kabug-aton og bisag unsa. Apan salamat Ginoo nga andam ka sa pagtabang, andam ka sa pagluwas. Mga igsoon, kung doon na kay mga pagsulay sa imong pagpangalagad sa Dios, ayaw luwasa imong kaugalingon. Hinuon, iduol ang imong kaugalingon sa presensya sa Dios. Awiti ang Dios. Pasalamati ang Dios. Paghimog mga pagampo uban ang pagbayaw sa imong makamot. Nga makitaan ka sa Dios nga wala kay laing gikinahanglan kundi ang iyang presensya. Nga makitaan ka sa Dios nga wala kay laing gipangita kundi ang iyang presensya. Mga igsuon, di na kami still pang mangayog blessing. Di kami still na nga mangayog kaayuhan. Kay dili na ihikaw sa Dios sa diha nga ikaw makitaan nga naa kay kasing-kasing nga mapaubsanon nga nagdaig sa iyang ngalan, na kay kasing-kasing nga mapaubsanon nga nagpasalamat sa Dios nga atong gilagaran.
Mga igsoon, dapat ato ning ma-practice, ato ning mabatasan ang pagpaduol sa Ginoo. Ang pagpaduol sa Ginoo uban sa pagpataas sa atong mga kamot. Di ako magahala, Samtang maminaw ta sa awit, di ako pwede ba nga mamalandong ta mag-awit sa pagkamaayos sa Ginoo? mo, di ako Dapat magpaubos ta kanunay. magpaubos paghatag himaya kadungganan Naamang kay problema, ayaw na tutuki. ni ako Naamay mga mibabag sa imong pagpangalagad sa Dios, ayaw na tagda. Ayaw na entertain na. Kay wala ta gipakatao o giluwas gibayran aron para nila, kundili para tas Ginoo. magpaubos paghatag himaya kadungganan pagdaig Dios Espiritu unsad ka ako Dios Espiritu pun ako samtang maghahanap kanimo. Di ako maghahanap, di ako sa pag-awit kanimo, di ako magpaubos paghatag himaya kadungganan pagday, di ako I hope and I pray sa imong pagpangalagad sa Dios, sa pag-awit makit-an nimo nga ang Dios andam malipayon nga mo panalangin kanimo niining tuig nga ihatag o gidugang sa Dios sa kalibutan. Ikaduha nga pamaagi mga kaigsuonan, aron mamaayo og ang panalangin sa Ginoo atong maangkon sa atong pagpuyo niining naong sa kalibutan karon og sa pagsuod sa tuig 2025. Ingon din busa ipataas ang nahuyhoy ninyong mga kamot og lig-una ang naluya ninyong mga tuhod. Ang tuhod mga kaigsuonan nga naluya dapat lig-unon. Kana bitang luya nga tuhod mga kaigsuonan, sakit na kaayong iluhod, kanang daghan ng bation, pero kon ang tuhod na ay bation unya ang kasing-kasing walay gibati, makapiko gyapon kas imong tuhod. Kay daghan kay pamaagi aron makaampo ka nga magluhod sa Dios, magluhod sa presensya sa Dios. Mga igsuon, kon ang imuhang kalag walay gibati nga kabug-aton, problema, kumbaga wala ni mansa buling at tubangan sa Dios, ang imuhang tuhod ready kanunay nga ikapiko para sa Ginoo. Ang pagluhod mga kaigsuonan nagsimbolo kini sa hingpit nga pagpaubos. Ang tanan mo ingong hingpit nga pagpaubos. Ang hingpit nga pagpaubos maoy gipangita sa Dios. Kay ang iyang prinsipyo, ang magpaubos ipataas, apan ang magpataas ipaubos. Ang tao nga makitaan sa Dios nga naas pagpaubos at imanon og panalanginan sa Dios. Dili gyud pasagdan sa Ginoo.
ang simbolo ilhanan sa tao nga naas pagpaubos katong mipiko ang ilang tuhod sa dihang nagampo sila sa Dios. Kanang nagampo ka mga kigsunan nga ikaw raw sa nga way nakakita nimo. Grabe kayo na. Makaingon ko nga maunay gipangita sa Dios. Ayaw paning dili na to paningkamutan nga magampo ta nga magpiko atong mga tuhod nga dunay mga tao makakita. Wala na silbi pagpakitang tao kay dili na mao gitudlo sa Ginoo. Ang gitudlo sa Ginoo kanang walay taong makakita. Pangitag dapit o lugar nga makapakita ka sa imong pagpaubos sa atubangan sa Dios. Mao ang pagpiko sa imong mga tuhod. Kay mao ni ikaduhang pamaagi aron kaayuhon, aron ka panalanginan. Ang taong giayo, takos na siyang panalanginan. Ang taong giayo, takos na siyang panalanginan. Pero ang tao nga wala mamaayo, dili takos nga panalanginan. Kay daot man ang iyang kasing-kasing, daot man ang iyang mga pinulungan, daot man ang iyang batasan. Dili ta mo sugot nga manimba ta, makristohanon ta, nga daot gyapon tag kinaya. Ayaw sugot ana. Ako mga pagdasig i-share kini maong mensahe ngadto sa inyong mga kaila. Kutob sa inyong mga kaila i-share ni. Kay mauni gikinahanglan nila, kay mauni gikinahanglan nimo, kay mauni gikinahanglan nako kining pulunga. Kay nangilahanglan tag kaayuhan before ang blessing, mga material, financial, ihatag nas Ginoo kung ang atong kasing-kasing na bag-o, kung atong kasing-kasing na naayo, ihatag yun na sa Ginoo. Mga pamaagi, kanunay pagpataas, total surrender. Ikaduha, hingpit nga pagpaubos. Kinahanglan 100% nga pagpaubos. O ingon din lig-una ang naluya ninyong mga tuhod. Si David, doon na say mensahe diha sa Salmo mga kaigsuonan. Salmo 95:6. Mangluhod kita og magpasalamat, magpanaog kita sa atong mga tuhod sa tubangan sa Ginoo nga atong magbubuhat. Kay ang pagluhod mga kaigsuonan sa tuhod mga kaigsuonan nagpakita ni sa pagpaubos. Ang tao nga magpaubos at tubangan sa Dios ipataas. Nindot ni basahon mga kaigsuonan sa bersikulo sa Biblia sa Maayong Balita. Ako ning tan-awon sa Maayong Balita. Kay kini akong ibasa mga kaigsuonan, lungwahe ni siya o translation ni siya sa dili Maayong Balita nga Biblia. Wa ko kabalog unsa ni nga klase nga Biblia, siguro sa King James ni siya. Pero ako ning tan-awon sa translation sa Maayong Balita, Salmo 95, Salmo 95 bersikulo 6 nag-ingon, dali kamo magyukbo kita ug mosimba kaniya, mangluhod kita atubangan sa Ginoo nga atong magbubuhat. Kining magpanaog kita mao ni magyukbo mga kaigsuonan. Og si Apostol Pablo doon na po sa isulat mga kaigsuonan sa Efeso kapitulo 3 ato ning tagaan og pagtaga dihas bersikulo 14 nag-ingon nga busa tungod niini nagampo ako sa amahan. Pero diri sa ako ang translation sa usa, tungod niini mangyukbo, nagyukbo ako og sa akong mga tuhod, nagyukbo ako diha sa akong pangapagampo atubangan sa amahan. Nagpiko ang iyahang mga tuhod sa iyang pagampo ngadto sa iyahang amahan. Mao nay mga translation sa ubang Biblia. So importante kayo ang pagampo
nga nagpakita uban ang pagpakita sa pagpaubos, hingpit nga pagpaubos, hingpit nga pagpaubos atubangan sa Dios. So batasano nato mga kaigsunan ang pagampo uban ang pagluhod, pagpiko. Kanang way nakakita. Ako lami kayong kanang ganahan ko kay kumuhilak mga kaigsunan. Di gyud ko ka pugong makahilak ko kanang makakita ko og makakita bitaw ko sa time nga gitudloan ko sa Ginoo sa pagpaubos. Kanang makahinumdum ko ba nga gitudloan ko sa Ginoo sa pagpaubos. Pagpailog. Unya dapat ma-practice ta diha. Ang training una diha sa pamilya. Pagpaubos ra gyud. Sunod diha simbahan. Dapat magpaubos. Naay mga tao nga siga na kaayo. Grabe na kaayong mga pinulungan aron makapabilin kas pagkamapobsanon. Ayaw ihatag ang imong panahon. Munang kagabi gitudloan ta nga likayan nato ang mga taong dautan. Dili na tutugutan nga ang atong kinabuhi, atong kaugalingon iduol sa mga taong dautan. Ayaw pakigigala sa mga taong batig-batasan. Kay basi kag makakaton og dili na ka makalingkawas noon. Nang ilikay ang imong kaugalingon sa mga Kristohanon nga batig kinaiya. Kay dunay duha ka klaseng Kristohanon sumala sa gisugilon sa Biblia. Dunay Kristohanon nga matinud-anon, duna po'y Kristohanon nga dili matinud-anon. Og dili nato na maoy tutukan kundili ang atong mga nakatunan. Pag-surrender, total surrender sa Dios og total nga pagpaubos, 100% nga pagpaubos sa Ginoo. Sunod, versikulo 13. Subayan ninyo ang tulid nga mga dalan aron dili mainutil ang piang ninyong tiil, kun dili mamaayo hinuon. Kanang tulid nga mga dalan, mga kaigsunan, sa literal nga pagsabot sayon kaayo kanang dili gyud tinuod maapiki ang imong mga tiil, ibin ang imong paglakaw dili mainutil kung straight gyud ug maayo ang dalan nga imong agian. Pero ang dalan nga gisgutan dinhi mga kaigsunan, dili ni dalan mga kaigsunan nga imong makit-an nga gitawag natog literal, dili na maoy gipasabot tungod kay gitawag ni siyag mga dalan. Ang giingon dinhi, subayan ninyo ang tulid nga mga dalan. Ang dalan nga gihisgutan diha mga mensahe ni Kristo. Hinumduman nato si Jesus ang dalan. Siya ang kamaturan, siya ang dalan, siya ang kinabuhi. Juan 14 versikulo 6. Siya ang dalan. Ang gipakita o gipasabot ni Jesus nga siya ang dalan, paingon si langit, naa niya ang hingpit nga pagtulunan. Naa diha kaniya ang hingpit nga mga pulong nga makaayo sa tao, nga makahatag sa tao kagawasan, kaluhasan. Mo nang ako mga pagdasig sa atong pagkakristohanon. Dapat kaantigutang mo gamit sa atong igdudungog, sa atong mata, sa atong dalunggan. Dapat wa tayo laing gihatagan niini ang mga pagtulunan nga gikan sa Dios nga atong gilagaran. Kung dunay mga magwali nimo nga moyon-oyon sa mga tao, di na mo'y tinuod nga makatabang nimo aron ka andam ug takos sa panalangin sa Dios. Mas maayo pa nga mulayo ka kaysa magpabilin kang wa kay nakatunan. Ang kuyaw ra diha, kung milayo ka sa simbahan o sa pastor nga nagkinabuhis kamatuoran, maunay kuyaw ka diha. So dunay tulo ka mga pamaagi
nga gipakita sa Dios, nga gibilin sa Ginoo, nga gusto sa Ginoo nga atong makatunan. Ang total surrender sa tanang panahon ngadto sa Dios, ug hingpit nga pagpaubos atubangan sa Ginoo, ug pagkinabuhi sa mga pagtulon-an ug pamaagi ni Kristo. Siguro na anak kas pagpaubos, siguro na gisurrender na nimo ang imong kaugalingon. Ang problema, nagkinabuhi bakas pamaagi sa Ginoo. Sige kag simba, pero masakit nimo ang paghalad og mga maayong butang. Naamang mga Kristohanon nga alang nila mura og dili maayo ang paghalad, labi na ang paghatag og kanapulo. Bati para nila. Sa imong kinabuhi, nakahimo ba ka og hatag halad og pinakamaayo? Kanang may halad kag pinakamaayong halad para sa Dios, nakahimo ba ka ani? Sultihan ti ka mga kigsunan. Dili na kami still pang mangayo sa Dios og pabor, panalangin. Kung sa imong pagpangalagad, na kay kalipay sa paghalad og pinakamaayo nga panalangin, blessing, abot, kita, income ngadtos Ginoo. Kay dili na pamaagi og prinsipyo sa tao ang paghalad og pinakamaayo, kundi prinsipyo ug pamaagi nas Ginoo nga gisulat diha sa Biblia sa Panultihon kapitulo 3 bersikulo 9 hangtod sa 10. Ingon din pasidunggi ang Ginoo pinaagi sa paghalad kaniya sa labing maayong abot sa imong yuta. Kun buhaton mo kini, mapuno sa abot ang imong mga kamalig ug manobra ang imong bino. Mao na nga akong giwali kanunay dinhi mga kaigsuonan ang pulong yud ni Kristo, ang pamaagi sa Dios. Kay ang pamaagi sa Dios mga kaigsuonan, dad-on gyud kas tinuod nga panalangin, dili kay sa tinuod nga makaangin. Naarag yun na nato mga kaigsuonan kung musabmitar bata sa Dios, musubay bata sa tulid nga dalan, or adto na at pilion yun nato ang balikwaot nga dalan. Ako mga pag-ampo nga sa imong pagkakristohanon, nagsubay ka sa tulid nga dalan, kanang tinuod nga dalan, tinuod nga mensahe, tinuod nga pagtulunan nga ato gyung makaplagan sa balaang kasulatan. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan nga naghatag kanato og mensahe sa atong panag-uban. Awit makalangit diri sa atong nga programa, ang pulong mo kinabuhi ko, ikaw ang dalan. Dili na to kalimtan mga kaigsuonan ang mga pamaagi sa Dios gayang gibilin o gitudlo kanatong tanan sa atong panag-uban karon, aron ikaw ug ako akos ug angayan niyang panalanginan. Dapat na-surrender nato ang kaugalingon ngadto sa Ginoo, og ready ta nga mo surrender sa tanang panahon, og kanunay tang andam og gibatasan nato ang 100% hingpit nga pagpaubos o pagkinabuhi sa iyang mga pulong. Sultihan ti ka, ako magkakarantiya in 100% ang tao nga magbuhat ni ini panalanginan gayud sa Ginoo. Ang kasiguruhan, ikaw ang dalan, matuulan ang kinabuhing wala. Mayo nga pagpaminaw ni April mi akab turan, mayong gabi, mayong buntag nimo Pastor April og ni Risa Hogoder. Amen, good evening Pastor. Amin gyud Pastor, dalaygon ang Dios. Ter Bibian, maayong buntag Pastor. Si Marlene Sarin, maayong buntag. Marlinda Samyaw Relabo, amen Pastor, maayo kanunay pag magpaubos. Si Brian Alim Alitipan, praise God. Og si Brad Gaw Antonio Dinoyo, ay buntag nimo diha Gaw. Matud pa Merry Christmas bro Pastor. Maayo nga Merry Christmas sad nimo diha bro Agaw.
Antonio Dinoyo. Ang Diyos magpanalangin. Gikinahanglan ka ng kinabuhi ko hangtod sa kahangtong. Likay ang mga taong gara-garaon, labi na ka ng mga Kristohanon nga murag maayo kaayo sila silang kagalingon kaysa uban, labi na sa mga Kristohanon nga bati kay batasan sa ilang mga kapastoran, likay na kay maunay gitudlo o gibilin sa Ginoo pinaagi ni Apostol Pablo nga angay natong makatunan. Ang kinabuhi walay katapusan, nagahata. Si Nining matud pa, good morning Pastor, Merry Christmas, maayo nga buntag nimo diha Nining, og Merry Christmas ninyong tanan. Ang kinabuhi walay katapusan, nagahata. Si Marilyn Orision, Merry Christmas Pastor, I'm watching from Andaplaak, Davao de Oro. Good morning, yun mo diha Sister Marilyn. Si Chari ang Dagansina. Amen Pastor, tinuod jud nga maayo ang pagpaubos. Salamat sa imo Pastor. Salamat sa Ginoo Chari, ang Dios magpanalangin kaninyo. Merry Christmas, advance, happy blessed New Year. Grace Vicentino, Pastor, maayong udto kanimo diha from Mati. May bunta, maayong udto ninyo diha. Oras sa to programa alas 11:29 na. Oras nas panahon sa akong pagpanamilit sa atong programa. Onya wala tay live kay na ako'y klase. Onyang gabi. Di ko mabuhi kung wala. Ato ta sa mga pag-ampo, mga kaigsuonan, ato pasalamatan ang Dios sa mga pulong mga mensahe, mga pagtulon ng atong nadunggan, nasabtan og nakatunan sa atong panag-uban og atong pangayoon sa Ginoo nga kita iyang dasigon og naay kalipay sa pagkinabuhi nini. Kay mao ni pamaagi aron ikaw ug ako sa tuig 2025 iblas sa Ginoo. Mag-ampo kita. Amahan na mo nga Dios sa makagagahom, nagpasalamat kami sa imo ang mga pulong nga imong gibless kanamo karon. Salamat o Dios nga sa amo ang nakatunan, imo kaming tabangan sa pagtibig ug pagkat-on ug pagkinabuhi nini. Salamat o Dios sa walay hunong nimo pag-atiman ug pag-amo makanamo. Kami naglaom ug nagtuo nga padayon mi nga imong giproteksyonan o gipanguluhan ngadto sa mga panalangin nga imong gisaad sa matag usa. I declare blessing sa matag usa amahan sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. Kini nyo igsuon Pastor Gideon moingon na usab sa ato nga programa ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless og maayong udto, maayong pagpaniudto kanatong tanan. Nagabatay, nagaawit kanimo